Nagpabakuna na ba to COVID-19 virus si Talisay City Mayor Samsam Gulyas kaginihang buntag? Ang report ni Femery Dumabo. Usa ang mayor sa unang 50 ka mga Talisaynon nga nagpabakuna sa bag-ong gibuksan nga ikaduhang vaccination site nga nahimutang sa usa ka mall sa Barangay San Roque. Mituyo siya sa paglinya, matod niya aron iyang makita ang proseso. Milanat og 20 minutos hangtod siya nahuman sa pagpabakuna. I started with online registration like a week ago. Then after that, ako lang gitanaw ang proseso para maibaw ko asa ko maka-improve sa proseso. I want to hear the complaints of the people on how we can improve because we cannot improve if there are no complaints. Mato ni Dr. Lino Alanzado nga ang gibakuna kang Gulyas sang lakip sa 750 ka mga doses sa Sinovac nga gihatag sa Provincial Health Office sa miaging simana. Unang 200 lang una karong adlaw ang ilang gi-accommodate isip pag-testing o pagsuta sa mga kinahanglan pa nga i-improve. Ang gipagamit sa mga refrigerator sa Gaisano is at that time wala pa sad gyud maset, wala siya makuan kay at least 2 to 8 degrees centigrade. So i-set sa namo sila. So ang amo sang nadang bakuna is only good for 200. Ang tanang 750 ka mga bakuna ang gamiton diha sa ikaduhang vaccination site. Samtang sirado una karong simanaha ang vaccination center sa Lagtang Gym. Hangtod nga doon na laing supply sa bakuna nga ihatag ngadto sa Talisay City. Dulaan sa 19,000 na ang mga naa sa master list sa mga buot magpabakuna sa Dakbayan. Sa Lagtang is walay first dose dirira sa Gaisano. Then wala sa tay schedule nga second dose sa Lagtang as of this week. Uba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.